Ma, maghanda ta sa ako birthday. Naglisod naman kahit tagpalit og konsumo, maghanda pa. Kamo? Mura gyud na permen yung ginahuna-huna. Magkadaghanay sa anin nato mga baydo nun diri sa balay. Maghuna-huna ka pa maghanda-handa nga naman maghagad-hagad na po mga barkada diri sa balay. Kay mag-inom-inom na sad. Dugang-dugang ra gyud mo sa mga galastuhon. Wa nagali mo katabang og bayad aning akong mga utang. Magsige pagdemanda ng mga handa. Abot man lagi kong 50 wa man ko'y handa-handa. Mukaon naman kong kalubati sa akong birthday. Ang atong gihanda ato pa nang gipalit siya sa akong bugas. Puslan pa. Taman magasto-gasto gyud ta para ipakaon ng mga tao. Bisan kalisod na ta. Pagtarong mo og eskwela, panarbaho para makakwarta ron sunod inig-birthday ninyo. Nay kwarta ay kagasto. Makapalit og lechonay. Di kay magsigig yang ungo sa ako anak. Labaw sad ko nagkalisod ko karon. Wa pa manggalit ta kabayad aning kuryente og tubig sunod adlaw maputla na ta. Di man siguro ta presohon og di ta maghanda. Unsa man gyud inaan ang paghanda? Ayun na lang paganda sa birthday, mga animal mo.